Maayong buntag Kabisayan ug Mindanao labi na sa atong mga suking tigpaminaw dinhi sa ginusarang Sibiyaanan sa mga mamumuo. O kini ang programa sa kahanginan sa Ramon Abutis Foundation Incorporated ang Pagtuki. O kini inyong alagad si Pagtuki Tats Samson makikuban kaninyo sa usa ka oras nga pagpanuki sa mga isyu nga may kalabutan sa kalambuan. Maigsoon Abril 12 karon 2014 adlawng Sabado gato ang pagatukion mga higala ang Semana Santa og sakripisyo. Again, ang ato ang topic karong buntaga mao ang Semana Santa og sakripisyo. Apan sa dili pa ta mo padayon tuguti una ko sa pagpangayog katahuran kaniyong tanan. Nga nagsunod kanunay nining atong programa, no? Labi na gyud sa atong mga kaigsuonan nga anaa diha sa mga isla sa Siquijor, sa Negros, sa Bohol, ingon man sab sa pipila ka bahin sa Mindanao, no? O ingon man sab sa itong mga kaigsuonan dinhi sa probinsya sa Sugbo, labi na gyud sa mga isla sa Camotes o ingon man sa Bantayan Island, no? O pipila ka lugar o bahin diha sa probinsya sa Leyte. So kaninyong tanan maayong buntag sa atong mga suki kaayo nagsunod kanunay, ilaban gyud sa ato ang mga kaigsuonan nga nanginabuhi na karon dis lang tag sa kapanginabuhian kanyong tanan. Good morning, good morning. O yun sa atong mga kaigsuonan nga naa diha silang tag sa kapanimalay, no? So kaninyong tanan again, maayong buntag. So manghinaotang nining ato ang programa karon adun na kitay makutlo, no? Nga mga pagtulunan ug mga kasayuran. Labi na ang atong pagisgutan karon kabahin sa Semana Santa ug ingon man sab ang sakripisyo nunot niini. So mao na nga mga higala, sunod kamo kanunay ug amo kamong giawhag nga mo participate, no? Mo hatag sa inyong mga panahom o baka mga ideya kabahin sa ato ang topic karon og ingon mo sab kabahin sa atong programa palihog. Ipadangat lang ang inyong mga mensahe pinaagi sa ato ang Pagtuki hotline ang mga numero 256-1679 o baka sa 255-5754. Again, ang ato ang Pagtuki hotline 256-1679 o 255-5754. O baka ipadala ang inyong mga mensahe pinaagi sa atong Pagtuki mobile ang numero 0933-265-8233. Again, 0933-265-8233. Halon atong mabasa, no? On air ang inyong mga mensahe ug aduna mo'y kahigayonan sa pag-angkon sa limited edition nga Pagtuki t-shirt, no? So mo na mga higala, ayaw mo ikog, ayaw ka mo langan, no? Sod nining ato ang programa, pwede ninyong ipadala ang inyong mga mensahe. Okay, so sa ako nang gingon kaganina, nining ato ang programa karon atong tukion ang Semana Santa og sakripisyo. Nasayod man ta nga mayon nagita og Holy Week kana magsugod na siya, no? Labi na gyud sa kanang gitawag tog Domingo sa pagbindita sa Lukay. So ugma na mga higala, adlawng Domingo pizza 13. So mao na nga sugdan ang Semana Santa pinaagi sa bindita sa Lukay, no? So mao na nga nasayod kita nga usa na ni sa ato ang kultura ug tradisyon, no? Panahon sa Holy Week haron pag hinuklog sa atong mga kalapasan unya aduna say mga kalihukan nga diin magbag-o ta, no? So mao na nga kuyugi mi karon kay kuyugan ta sa ato ang mga bisita, no? Ang bisita nato karon ang kasamtangang Executive Director sa Santo Niño de Cebu Agustinian Social Development Foundation, si Father Tito Suquinho ug ingon sab si Ma'am or Dr. Jocelyn Hira, no? Ang kasamtangang Executive Director sa Culture and Heritage Unit sa RAFI. So mo na mga higala, Holy Week is one of the most significant religious rites observed by predominantly Catholic Philippines, no? Kay maom gini sa Pilipinas, no? Gidominar man ta sa mga Katoliko. So mo na nga Holy Week mao ni ang pinaka significant religious rites. It is time, no? Panahon na kini nga ang mga Katoliko hinumdum, no, og kanang mo reflect sad sa mga sakripisyo
sa ato ang Ginoong Hesus pinaagi sa pagpasakit, no, o baka sa pagpakamatay sa cross, o ingon man sab ang mahimayaong pagkabanhaw. So the observance usually begins on Palm Sunday or Domingo sa Bendita sa Lukay, no. So mga higala, ang inyong lukay nag-andam na mo para ugma, no. Unya motapos kini mga higala pinaagi sa Easter Sunday o Domingo sa pagkabanhaw, no, nga mao kini siya timaan sa mahimayaong selebrasyon sa ato ang Ginoong Hesus, no, sa iyang pagkabanhaw. Diin mao kini siya ang atong pundasyon sa atong Kristiyano nga pagtuo. However, for some, Holy Week is an opportunity to take a break and to spend quality time with family and friends. Pinaagi sa pagbakasyon, no, kasagaran mo adto sa mga beaches ug ubang mga tourist destinations. So mao na nga busy sad kayo ang ato ang mga resorts, no, mga beaches, no, kay naman ang atong mga kaigsuunan, no. So apan ang pangutana mga higala, do Filipinos still understand the essence of Holy Week and the value of sacrifice? So mo na yung mga pangutana mga igsuon pinagi sa ato ang bisita atong sayran kaganina kanila, no, kung nasabtan pa ba sa mga Pilipino ang kamahinungdanon, no, sa pagsaulog sa Semana Santa o baka ang balor, no, sa sakripisyo naghimo sa ato ang Ginoong Hesus. So mo ni mga higala nga ato ang topic karon, no, nya amo mong giawhag, no, sa pagsalmot sa ato ang diskusyon, no. So nindot kayo kung maka paambitsan mo sa inyong mga kasinatian labi na gyud sa panahon sa Semana Santa, no. So sa akong nadak-an panahon na guys sa Semana Santa, sa una murag mingaw na gyud kayo ang palibot. Unya kana, no, wala na magtikaw-tikaw, no. Unya ang tanan mangandam na gyud kay para para Domingo, no, sa Bendita sa Lukay. So mo na siya nga atong aninawon sa unsa na sa drone, no, karong panahona nga sa pag-celebrate, no, sa Holy Week, no, sa atong nasayran kung adto kas Bantayan, sus grabe dito, no, grabe ka alegre ang mga tao dito. Mao ni lugar, no, sa tibuok kalibutan nga exempted, no, tungod kay fiesta na sa ilaha para dito o sa ilaha, no. Unya naay daghang of course ang pag-ihaw mga baboy, no, usa na sa ilahang mga preparasyon dito mga higala. By the way, talking about Bantayan, no, karong taud-taod nuon kumani atong programa mula hosta ngadto sa Bantayan alang sa distribution. Okay, mga higala, na sa linya karon si Father Tito Suqueño. Father, maayong buntag kanimo. Hello, Father. Hello, yes. Yes, Father. Nakita karon sa programang pagtuki, no, sa Rafi. Father, nining pagsaulog nato sa Holy Week, unsa may mga lain-lain nga mga relihiyoso nga mga kalihukan, no, nga gi-observe sa Roman Catholics panahon sa Semana Santa. Well, magsugod ta ugma, no, sa Domingo sa Lukay, no. So we will have practically the whole pagsugod ugma ang Semana Santa sa Palm Sunday ug ang pagbindita sa Lukay. So that will reenact, no, kanang pagsulod ni sa atong Ginoong Jesucristo sa templo sa Jerusalem, no. So during the feast of the Passover, so mo na pagsugod sa iyahang pasyon, no. Taas kayo ang balasahon, so because we will reenact kanang ang tibok na passion narrative, no, kanang adlaw. And then so of course nakita sa padayon kita sa Lunes Santo, Holy Tuesday, Wednesday, ug sa Huwebes muna ang misa sa Krisma. Although of course din sa Cebu na humana tong last kining Tuesday atong misa sa Krisma, si Archbishop Palma na ang nagmisa dito sa katedral, but magpadayon na siya sa hapon sa Last Supper, no,
Unya pa human sa Last Supper, bisa sa Last Supper mauna ang pagkasugod sa bisita iglesia nato. So mo And ni ang then mga pag Good Friday, ang Siete Palabras. Interesting ang Siete Palabras, by the way, din sa atong archdiocese kay for the first time adunay mga laiko ang mabasa sa Siete Palabras, no? Kay this year is also the year of the laity, so we are emphasizing the role of the laity sa atong simbang karon. So mo ni mga mga mauna human sa Siete Palabras ang the veneration of the cross, and sa Sabado the Gloria ang Easter Vigil nato, and then the Easter, no, ang sugat, and then I think those are the main celebrations nato ning Semana Santa. Now, Father, unsa may significance ni ining maong practices labi na gyud diri sa kita, no, nga mga Roman Catholics? Well, ang significance this is the whole week is I would say, no, maingon nato na mao ni ang simana na drama sa ato ang pagtuon, no, isip mga Katoliko, isip mga Kristiyano. Mao ni ang maingon nato na simbolo sa kaluwasan sa ato ang pagkatao, no. It also began with when Christ came to the world sa Pasko, no, incarnation. Unya, no, ipakita niya sa nitubo atong Ginoo, no, isulod siya sa kalibutan, no, ipakita niya na unsa man ang dakong paghigugmay niya sa mga tao, up to the point na paghatag niya sa iyang kinabuhi sa ato. So, and this is exactly what we are trying to celebrate, the giving of His life to us, no, freely given. And this is and the cross, no, is while it is a symbol of scandal kaniadto, is now transformed into a symbol of salvation. No, ang makaulaw na cross, no, mahimong usa ka simbolo sa kaluwasan sa tao. So muna ang importansya niya na, and of course, no, the cross is not the end of the story, okay? Nabangno ang atong Ginoo, no, he conquered death, and mo nang yung promisa sa ato na ang pagsunod sa iya, no, eventually we are going to receive salvation and eternal life to the celebration of Easter Sunday. Mo na ang pinaka ultimate, no, pinaka culminating point sa ang panahon sa Semana Santa. Father, kining maong mga practices sa imuhang observation, strongly observe ba ni karong mga panahona sa bagong labi na gyud sa bagong henerasyon? I would say sa ako niya observation, no, isip pare, no, I mean to say over this years, I think na gyapon, no, ang of course ang ato ang mga katigulangan, atong mga adult generation na sila gyapon diyan, no? But I think there's still a significant younger generations niya na ang kuno, especially kung ato ang ikomparar sa uban nga nasod, no, sa uban na sa tibuok kalibutan. I think now I'm talking on a broader scale, no, na ang Pilipinas, no, are still a religious nation, no? And makita nato, no, bisag sa survey pod, no, I think nagpundak kami og survey sa Iloilo when I was assigned dito, and sa nagawas na survey, more than 95% sa mga mga parishioner dito ni-appeal sa mga kasaulugan sa Semana Santa. And I feel that kind of survey is also reflective sa tibuok nasod, no. So kita nato na Luzon, sa Visayas ug sa Mindanao, sa mga labi na gyud sa mga probinsya, no. I think padayon gihapon ang kasaulugan. Labi na gyud ang mga I would say even significantly, no, the youth are still participative with siguro ang hagit niya na how do we translate this religiosity into something positive that will benefit tingali ang ato ang komunidad ug
katong katilingban ug atong nasod. Mao na siguro ang hagit niya na to transform religiosity, popular religiosity towards societal transformation, no, na maka labi na gud sa ining panahon na sa kalabidad, no. Yeah, Sa tinuod na, Father. Sumpay ko na ni sa kwan. Expected Sa- na, Father, no, sa kaigban nato. nga nining panahon na tungod sa mga kalamidad nga nakuan ni abot sa atoa, murag this is about time sad, no, to reflect, no, and Yes. be with our creator nga something na atay mga himuonon, no, sa atong usbon, sa atong kaugalingon. Kana, bitaw, yes. We need, actually, this is the best time, no? Labi na, this is the best time to reflect on that, no? After Yolanda, unsa man ang atong pamalandong, no, sining Semana Santa, masumpay kaha nato ang atong pagtuo kining mga kalamidad. Unsa man ang ikasulti sa ato ang pagtuo, unsa man ikasulti sa atong ginaw karong kwan. So, pwede nato maingon as a symbolism ang paglansang ni Kristo sa krus, no? Tinod, Father. O murag gilansang pud nato ang mga pagputol, no, pagputol sa mga kakahuyan nato, no? So symbolism of the destruction of the environment, no. So mao na ang paghulog sa ni Kristo sa Christ falling during the way of the cross is a symbol also of the falling of our fallen nature and also our nature, no. Nature jud ang kinaya nato, no. So usa nakapamalandong unsa ka ang ato ang nabuhat ug unsa man ang ato ang kung kita padanglitan, no. We are part of the problem, but we can also be part of the solution. So that's why in every crucifixion there is also a resurrection, no? Yeah. Tingali, So, Father, this is important for us. mo in relation, no, sa sunod nga, in connection sa sunod nga pangutana, how do Filipinos relate the crucified Christ and Christ resurrected, no? So mo nay connection ni ana sa imong gisulti. Mo nang hagit daw, no, mo nang hagit sa ato ang pagtuo kay, I think traditionally ang Semana Santa, no, has been kind of a personalized na kan. Of course, dili man tanan, no. Personal no, ay daghan kayo ang pagtan-aw lang nila sa kwan, ang ilang personal na pagtan-aw sa Semana Santa. But again, the challenge is to transform the religiosity into something that responds to the social Correct. concerns of our society. And besides, no, the life of Christ was never for himself. It was always for the community, for the Jews, for all peoples, no. Mao nang iyang hatag siyang kinabuhi. Mo sad ang hagit sa matag Kristiyano, matag Katoliko, no, is to translate ning religiosity na makatubag ni siya sa mga panginahanglanon sa ato ang mga katilingban sa atong nasod, no. Labi na good as specifically sa ato ang kahimtang karon isip nasod na igo sad sa Bagyong Yolanda. And as a matter of fact, we are expecting another low pressure area tingali. So these are makakuluya usay na bisag hinay lang na siya, pero it sends us shivers, no. Yeah. Na magandam naman ta. Yan na. So mo nang hagit. Yeah. So mao siguro na Father, no, kining konsepto sa sacrifice kuning sa pagsakripisyo ni Kristo. Unsaon na to, no, dinhi panahon na to karon matud pa nimo sa mga social problems, sa environmental problems, economic problems. Unsaon na to ning pag-translate ning word nga or konsepto sa sacrifice, no, nga gihimo ni Kristo. Kita po dinhi karon nga unsa poy ato ang pamaagi sa pag-sacrifice, knowing sa atong palibot na ay mga daghang mga issues and problems. Yes, oo. Yeah. We must, no, definitely we must connect. We must connect our personal faith, no, to the concerns and issues of the day, no. Dili man na pwede man nato na ma-isolate ang ato ang pagtuo sa kahimtang sa ato ang katilingban. So and besides, I think I've mentioned that several times that spirituality, Christianity is never personalized. No, it's always social. That's why we belong to a church, no, which is a community. So kana siguro ang ato ang so personal our sacrifices, no,
should not just be limited to ourselves, no, but should also look upon the community, labi na gyud sa mga kabos, no. Kapos nga karon sila mismo ang apektado labi na gyud sa atong mga Yolanda areas, sila gyud hangtod karon wala pa sila masilungan, no. Mga so padayon gyapon ang kalisod nila, no, na sa kainit ni panahon na daghan kayong makasakit sa taas pag ang tutko na pa sila sa evacuation centers, no. Na mga birokrasya sa ato ang gobyerno na daghan pa dud mga vans niya na mga relief goods na wala pa gyapon kabot tungod sa ato ang birokrasya, no. So those things have to be addressed and given importance, no. If we really in a sense na seek guidance from the Holy Spirit, no, sa Espiritu Santo. So unsa ka nga to ang tubag labi na gyud, no. Ini panahon sa Semana Santa takon ni sa higayon sa ato ang pagpapalandong, pagtubag sa ato ang susyedad karon. Yeah, labi na gyud Father, no, gawa sa Yolanda victims na pay mga fire victims, no, nga yes, na ang ginahanglan mga kaigsuuna nato nga naa diha sa kadalanan nga wala intay gikaon, no, naalang taon diyan nagsigi og pakilimos ug uban pa nga mga kaigsuuna nato nga nagantos in town sa lain-lain nga mga problema. Tinod niya na. So mo ni siya, no. So that's why it has to be and maybe so dugang pa siguro sumpay ko pa, no, ang Semana Santa dili ni siya tungod way trabaho, way eskwela, no, dili ni siya bakasyon. Correct. So dili na lang ni siya na we will not just spend this time for the beach, mag-sunbathing tanaw, sa magsuroy-suroy diha. But saka panahon ini siya aron pagpalandong. No, so dako ni siya na nahigayon nato, no, na makita nato kung saka nga to ang tumong dinhi sa kalibutan, no, kay ang Semana Santa ipakita mo nin tumong sa Ginoo sa ato, ang pagpalangga sa ato, ang paghatag sa ato og kaluwasan, pag-offer sa iyahang kinabuhi. So mosad ang ato ang imbitasyon sa Ginoo na to continue his journey, no, to continue the work that he has done pinagi sa ato ang mga kamot, mga tiil. Father, arita sa imong hinapos nga mensahe alang sa atong mga suking tigpaminaw ug sa atong mga kaigsuonan. Okay. As I have said earlier, no, kining tuiga, tuig ni sa mga laiko. That's why dakong lihok ni sa atong archdiocese na adunay tulo ka laiko ang musulti for the first in history, musulti dili na mga kaparian, mga musulti. So ang hagit ni karong tuiga sa atong Semana Santa is also to involve, no, atong i-appeal ang ato ang kaugalingon, labi na gyud ang mga laiko, no, na ipadayon ang misyon sa atong Ginoo pinaagi sa atong sa atong panimalay, sa atong mga banay, sa atong komunidad, no, sa atong nasod, no. Dako ang hagit sa mga laiko ug labi na gyud kining panahona na kinahanglan niya hinius sa kita, no. So hinatuta na ang kining Semana Santa sa 2014, no, mahimo usa ka mabungahon o malandungon nga Semana Santa na nahagit mo kita sa pagtubag sa panginahanglan sa atong mga kaigsuonan, labi na gyud sa mga kabos. Father, daghang kayong salamat sa imuhang pakiguban kanamo karong buntaga, and God bless. God bless. Salamat po. So may gala mo kato si Father Tito Suquinho, ang kasamtang Executive Director sa Santo Niño de Cebu Agustinian Social Development Foundation. So mubalik ta mga higala, kuyugan ta ni Dr. Jocelyn Hira, no. Inigbalik na to human nining ato ang mga mensahe.
Kahibaw ba mo kanusa ang unang natala nga Semana Santa? Sumala sa thegospelcoalition.org. Ang Semana Santa unang natala sa suwat ni Ijria, usa ka galik nga babayi nga niduaw sa Holy Land niadtong 381 to 384. Sa mga suwat ni Ijria kabahin sa iyang lakaw ngadto sa iyang mga higalang babayi sa Espanya, iyang gihulagway ang Domingo sa Bendita sa Lukay nga iyang nakita didto sa Jerusalem. Kini si pagtukay Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam. May higayon pa sa pagtuboy sa mga bayani sa inyong komunidad. Kini kay gilugwayan ang deadline sa Ramon Abortes Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nag-unang Social Development Award sa Kabisayan ug Mindanao. I-download ang nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang nahabang form ngadto sa Ramon Abortes Foundation Incorporated, 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000 o sa mga drop-off center sa inyong rehiyon. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telepono 032-418-7234, local 105 o sud sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibuok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 0933-5144-005 alang sa Sun, 0949-7643-525 sa Smart o 0927-5768-055 sa Globe. Katapos ang pagpanawat sa nominasyon sa Mayo 31, 2014. Maayong buntag, ania ang mga pinakaawahing kalihukan o panghitabo sa Ramon Abortes Foundation Incorporated. Formal nang gisugdan sa Ramon Abortes Foundation Incorporated Eduardo Abortes Development Study Center kon Rafi Yadsi ang ikawalong tuig sa Young Minds Academy kon YMA Season 8. Gipahigayon ng maong kalihukan kagahapon Abril 11, 2014 pinaagi sa covenant signing ug orientation ang gisaksihan sa 21 ka grupo nga nagpangidaron og 12 ngadto sa 20 anyos. Gipanguluhan nila ni Rafi President Roberto Bobby Abortes ug Union Bank of the Philippines Senior Vice President Jose Levi Villanueva ang covenant signing. Sama sa Season 6 ug Season 7, ang tema sa YMA Season 8 mao ang urban development isip suporta sa Mega Cebu Project. Apan ang Season 8 magsentro sa disaster risk reduction and management ug climate change adaptation isip tubag sa mga kalamidad nga nasinati sa Kabisayan. Kahinumduman nga ang Union Bank of the Philippines usa sa katambayayong sa YMA. Ang Young Minds Academy usa ka leadership and citizenship development training program sa Rafi Yadsi. Sa laing bahin, gipanguluhan sa Rafi ang pagpangapod-apod ug hinabang ngadto sa mga biktima sa sunog sa Sitio Tondo, Barangay Tingob, Mandaue City niadtong Abril 8, 2014. Ang 90 ka mga relief packs nga gidala sa Rafi adunay sulod nga nagkadaiyang delata, dry goods ug bugas. Samtang adunay kinahon nga oatmeal, mga biskwit ug toiletry supplies nga donasyon gikan sa Filipino-American Council of Greater Chicago nga nakabase sa Chicago, USA. Ang sunog nahitabo niadtong Abril 2 di na mga biktima niini temporaryong nagpuyo sa Tingob Elementary School ug gibanabana nga dito sila magpuyo hangtod sa Brigada Eskwela Week karong Mayo. Kahinumduman nga niadtong Abril 7, 2014 nang hatag usab og hinabang ang Rafi ngadto sa mga biktima sa sunog sa Barangay Lorega nga temporaryong nagpuyo karon sa Zapatera Gym. Ug mao kini ang mga nahitabo karong semanaha sa Ramon Abortes Foundation Incorporated. Kini sa Pagtuki GG, mayong buntag. Kung panginahanglan kabahin sa civil works o general engineering ang hisgutan, Tuanson Construction ang angayan timan-an. Tawagi sila sa 491-8243 o bisitaha ang buhatan sa 162B Labuca Street, Kansuhong, Syudad sa Talisay. Tuanson Construction, bridging your dream to reality. Okay, balik ta mga higala no. Ang amo day mong giawhag no pag-post sa inyohang comment niya sa atong o tubag sa ato ang Facebook question no. Ang pangutana, what is your personal sacrifice in observance of Holy Week no. So pipila sa atong mga kaigsunan ni post sa ato ang Facebook niingon sila no. Gikan ni Val Gatchalian. Niingon siyang during Holy Week, I will not travel to relax, but I will observe the activities of the church. Muna ang confession, bisita iglesia, o pag-ampo. No? My personal sacrifice is to abstain from eating solid food for 3 days instead. We'll have a juice fast. No? So muna, gikan ni Val, no? Gatchalian. Unya, matudsad ni Sir Ronald De Los Reyes, na yun siya nga, I will be off the net during Monday, Thursday, and Good Friday, and I will be on a crop diet during the period, enjoying the basic that life gives
for free. So mo na mga mensahe gikan ni Sir Ronald Reyes ag ni Ma'am Val Gatchalian.